Pagihan niyo ang tanan sa papaglingkod. May buntag sa tanan. Surprise ni kay atong obispo. Surprise po ang iyang schedule sa Davao. Supposedly, Wednesday pa unta. Pero naay mga rason nga or mga sitwasyon nga di ato kapugnan, no, nga angay gid siya maadto didto. So ato silang ubanan sa ato mga pagampo kay nibiyahe dai sila gahapon, no. So Sunday man karon ato na sila dito, settled na sila. Okay, so again, welcome everyone. So salamat kayo sa panahon, no. Ato gining obligasyon nga mga lagad sa Ginoo sa matag adlaw. Pero ang Domingo, espesyal gining adlaw. Tungod kay gitugutan ta sa Ginoo sa pagtrabaho. Sulod sa unong kaadlaw apan sa ika-7 nga adlaw, gusto sa Ginoo nga mo break ta. Sama nga iyang gibuhat ang universo ug ang kalibutan for 6 days. Pero sa in the 7th day, unsay iyang gibuhat, he took rest, nagpahuway siya. Kung tan-awon nimo ang science, muli-li ka sa lens, sa siyensya or sa science. Ang tao yun, kung dili ka mo pahulay sa isa ka semana, mo break ka. Kanang mura baog kuan, kaning mura baog sakyanan, nga kung imong luguson ang imong lawas, magtrabaho sulod sa 7 ka adlaw sa isa ka semana, dili madugay, maputol ka. Marabaog kadina sa tricycad, pugsuya ni mo siya, maputol na. The same sa iyong body mo, collapse ka. Di pa na karon kay basko kumon ka, pero time will come, kung dili na to na ipahulay, dili maayo. The same gap sa relationship sa inyong family. Kung ang bana o ang asawa, sige lang trabaho, for the whole week, dili ka maggahin og quality time sa imong family, mo-collapse ang inyong relationship. Mauna nga si Bishop, wala kayo nag-advise sa ato diri nga kung married na ka, minyo na ang magtiayon, mugali ka tawag magtiayon kay na minyo na, unya mag-abroad sa layo. Maabtan dito og pila ka semana sa abroad. In the long run, ang inyong relasyon mo break pod, madaot, mamatay o ginahinay ang relasyon. Bisan pag unsaon niyo pag Zoom meeting kada adlaw o mag Facebook mo kada adlaw, pero dili mahulipan ang personal touch or ang personal nato nga relationship. Mauna nga ang Ginoo gisugo kita nga sa ikapitong adlaw, break sa undang sa inyong mga trabaho, sa inyong mga buluhaton. Tungod kay niingon ang Ginoo nga ayaw mong kabalaka. Ayaw lagi mong kabalaka kay ako rin bahala ninyo. Ina inyong abay, ayaw kabalaka kay ang Ginoo rin bahala nimo. Pero istorya ra man dikon, sayo na istoryahon pero lisod buhaton kay kinahanglan mo duty gigo. Kinahanglan gyud nga maningkamot gigo, dagi koy kuan pa meeting kay ang Ginoo dikon minus kayo, tabangan ako siya nga ma-produce gid niya ang akong gipangayo. Di ba? Natay mga batasan usahay na nga gusto na to, nga tabangan na to ang Ginoo kay murag minus man. Munang kuan may suon kanang if you are governed by our flesh, if we are governed by our 5 senses, maning maglimbasog kita. Nagtukta nga ang atong pamaagi po the best compared sa pamaagi sa Ginoo. Ang atong tema ni ingon nga karong Domingo, where I am, there my servant will be. Kung sa Bisaya pa o Cebuano nga pinulungan, kung asa ako atoa usab ang akong sulugoon. Akong otrohon ha, gusto na ako nga musing ini atong tema kay kani atong tema dili magtuyok-tuyok ang atong istorya karong kabuntagon. Sa English, where I am, there my servant will be. Or sa Cebuano, kung asa ko, atoa usab ang akong sulugoon.
Ang atong ebanghelyo karong kabuntagon naay mga tawo nga Griego nga nagpuyo sa Greece, apa naala sila namuyo, nag-migrate na sila doon sa boundary sa Israel. Og niadto sila sa mga tinun-an ni Jesus dito sa Bethsaida og niingon nga makikita mi sa inyong amo. Makikita mi ni Ginoong Jesus. Og giubanan sila dito sa mga tinun-an ni Ginoong Jesus. Uban si ang iya mga tinun-an, gikuyugan sila. O sa diya gikuyugan sila, ingon sila Ginoo na gusto may kita kanimo. Og niingon ni si Ginoong Jesus, lahi ang iyang tubag. Wa siya niingon nga, sige ipadayon, ipadayon. Wa po siya niingon nga ipalingkod. O wa po siya niingon, kumusta mo Brad? O wa po siya niingon nga, kaning kung sa inyong tuyo nako, lahi ang iyang tubag. Ato ni siya to microphone kay dire sa lamisa kay maglihok-lihok. Sa diha nasayod si Ginoong Jesus nga nangita niya, kamulo mo siya iyang gisulti? Ingon siya, the hour has come for the Son of Man to be glorified. In siya niabot na ang oras, ang takna nga himayaon ang anak sa tao. Layo ra kayo no? Nangita niya do ka tao, ug layo ba ng Bethsaida? Layo mga Griego ba ito? Greeks. Okay, so layo ra kayo sila sa Israel. Pero during this time ang God, nasayo na to nga ang nag-dominate nga empire sa tibuok kalibutan was the race of Alexander the Great. O si Alexander was a Greek. Pero there were a wanting of power sa ilang time, nipuli ang Roman Empire. So Greek, nipuli ang Roman, pero sikat-sikat pagyapon ang mga Griego kaniadto. Okay, mura ba karon sa panahon nga akin lang yun nga kung ang tao kung makasidabot ta mag-in-English kita. Kaya ang sikat karon ang American Empire man. Okay? So ang mga Americans mao sikat, mao na nga ang ilang pinulungan mao universal language. During the time of Jesus, sikat pa ang Greek nga language. Mao bitaw na Greek words, mga Griego. Pero during his time, ang sikat gyud kayo ang Latin, ang Roman, ang Roma, Latin nga mga pinulungan. O ingon si Christ, sa diyan ay nangita siya, ingon siya nga the hour has come that the Son of Man be glorified. Insa himayaon na ang anak sa tao. Moabot na. Og niingon siya, unless the grain of wheat falls to the ground and died, it remains just a grain of wheat. But if it dies, it produces much fruit. Og nagsulti siya og panultihon nga lisod sabton. Labi nang dili ka magpagtinun-an ni Ginoong Jesus. Ingon siya nga kung ang usa kuno kaliso kabinhi kuno sa wet, dili kuno mahulog sa yuta og mamatay og matisok, dili kuno ni magpabilin kuno ni nga usa lang siya kaliso. Kung dili siya matisok ba ang liso, magpabilin lang siya nga liso. Apan kung ang liso matanom, mahimo siyang mahimo siya nga usa ka prutas o isa ka kahoy o isa ka halaman, mamungas siya ug mahimong daghan. Muna iyang first statement na Ginoong Hesus. Duha, the first statement was, the hour has come for the Son of Man to be glorified. Iya na gisundan nga, unless a grain of wheat falls on the ground and died, it remains just a grain of wheat. But if it dies, it produces much fruit. The third point nga iyang mention was, whoever loves his life loses it, and whoever hates his life in this world will preserve it for eternal life. Ang ikatulo nga pulo nga iyang giingon mao kini. Nga kinsa to nahigugma sa iyang kinabuhi, okay? Kawad-an ini. O kinsa tong kawad-an sa iyang kinabuhi o na dumot sa iyang kinabuhi dinhi kalibutan makabaton niyon hiniini. O niingon siya dugang, whoever serves me must follow me. And where I am, there also will my servants be. Kung asa kuno siya, tuwa po dito ang iyang mga sulugoon o ang iyang mga alagad.
Og niingon siya, the Father will honor whoever serves me. Insa kinsa to nangalagad kanako, pasidunggan siya sa akong amahan. Okay? But it was for this purpose that I came to this hour. Ingon siya, Father, glorify your name. I have glorified it and will glorify again. Then, ang crowd, sa narration sa tong gospel, ingon sila nagdalugdog man. Og niingon ang uban nga mga sulugoon, og ang uban nga mga alagad nga naa didto, mga disciples, ingon siya nga wala. Tingog na sa anghel. Okay? Ingon siya, it's a voice of an angel. The crowd heard it was a thunder. It's an angel. Jesus answered and said, the voice did come for my sake, but yours. Ang tingog nga inyong dunggan, dili ni para sa ako, dili para ni sa inyo ha. Ingon si Ginoong Jesus. Maigsoon, nasayod ta nga si Jesus hapit na gitugyan ngadto sa kamatayon. Iyon siya nga, the time has come nga pasidunggan na ang anak sa tao. Labi na karon nga Christmas Lent, no? Hapit na nato i-observe ang iyang arrest. Hapit nato nasad nato i-observe ang iyang passion. A man who died for his own country, we call them hero or our national hero. Ang tao kinuha maigsoon nga nagpakamatay para sa iyang nasod, ato siyang tawgon nga bayani. Kinsa may atong national hero sa Pilipinas? A. Manny Pacquiao. B. Lapu-Lapu. C. Dr. Jose Rizal. Rizal Street. Kabalo ba mo nga naa sa atong republika sa Pilipinas nga ang matag syudad ang pinakadako og bibo nga kanto or kalye pagatawgon og Rizal Street. Nasayod mo na na? Karon nasayod na mo. Muna nga bisaya sa lugar ang Rizal Street supposedly mauna ang pinakadako nga kalye in honor of our national hero. Unya dapat po ang 1 peso nga kwarta dapat po ang nakabutang diya ang national hero nga bayani. It should be the face of our national hero. Mauna nga kanang piso, wa gid pulihi dia kay sikat dia ang ato gid Dr. Jose Rizal, di ba? Wala gid pulihi dia sa dagway dia ni kuan. Nanay Junicia or kinsa pa nga Duterte, wala. National hero gid na. Unless kung i-change ang atong constitution o mo declare ang atong constitution nga ang atong national hero dili na si Dr. Jose Rizal. Lahi na. Si Kuada, si Duterte na. No, so inana pero dako kay na siyang undertakings. So, a man who died for his own country will be called hero or national hero. A man who died for his faith will be called martyr or saints. A man who died for the salvation of his people will be called Savior. Maigsoon, isa lang yun ang atong Savior, isa lang ang atong mangluluwa, si Ginoong Hesukristo. Hero is a political and tribal Savior. Saints is our inspiration, model, and our intercessor. But Savior, what makes us who we are, saved, delivered, healed, and give us eternal life. Mauna ang trabaho sa Savior. Mauna nga labaw gid ang Savior kaysa hero, ug mas labaw ang Savior kaysa mga santos. Importante kayo maigsoon nga aduna kitay mangluluwas. Kung nakadumdum mo sa istorya ni sa Lazarus o katong dato kayo, nga sa diya si Lazarus, sa diya na siya sa kalibutan, gitilaan sa iro ang iyang mga paniro. Kailan mo mga paniro? Wala naman nagkaroon ng terno, kada bag-o. Karoon ko ano ba, kagid. Pero kung dato, rashes. Pero kung pobre, kagid. Di ba? Or kung dato, allergy. Di ba? Kaya pro social ba? Pero pag pobre, paniro, kagid. Si Lazarus na puno sa kagid,
O daloon siya dito sa tugkaran sa dato. O ang dato nagkaon nga harianon. Unya, human niya kaon, mag-inom siya og wine. Nga lamian kayo. Okay? O katong dato, siguro, amusado itong dato, kay gano'n sila sa rumakaon man siya sa mga mumho, nga mga tagak sa lamisa sa dato. Tuwa siya ilaw sa lamisa. Matod pa kita ito nag-alis, di ko liba kung siguro ito nga. Di ka niya si Pao sila sa ron, kaluon mo kayo, di mo naman kaniya, kamulong kaon din nga. Dapat tao sa ilaw sa lamisa. I don't know sa ilang Jewish culture, no? Pero sila sa ron ko, no, magkaon mumho. O, to make the long story short, namatay ang dato, namatay sila sa ron, o sila sa ron tuwa sa tailan ni Abraham, o ang dato to sa impyerno. Ang term nga word was Hades. Tuwa siya sa impyerno. O, ingon, ang dato nga, kamahalan, Ginoo. Ginoo, yung nga, si Abraham ito yung gignan, nga, pwede ba nga sila sa Ros, hayahin man kasi diya karon. Pwede ba nga ituslob niya ang iyang kamot sa baso? O sa tubig daw ipatulo sa kundila? Kay grabe ka uhaw kayo sa impyerno. Left and right, kalayo. Maglangoy ko, bisang daw langoy, di ko maabot sa tumoy. Naglangoy siya sa kalayo ang dato. Ingon si Abraham, kalma lang diha dato. Kaya sa kalibutan pagkahayahay man kayo ka, eat all you can, daghan kay sulugoon, dato kayo, malingka sa mga sulugoon, laugan pagyud ka. Kaya daghan kay kang pagkaon, may soon, gamay lang ang side bit. Kabalo mo say pinakahinungdan ano si kato dato ng impyerno? Dato siya kayo ha. Pero sila sa ro, wagin niya gipalingkod sa ilang labisa, uwan niya laini o litson manok. Di ba? Wagin niya laini pagkaon. Kung plato ba, yan itong pagkaon. Kaya dato nung siya, dito man sa ilang sa lamisa. Ang iyang pagkabulaos, o ang iyang pagkahakog, o ang iyang dili pagkamanggihinatagon mo, o nakapa-impyerno niya. So, balik na sa istorya. Ito slob, Lord. Ang iyang kamot sa baso, Lord, para matuluan ako nila, mabugnawan gamay, kay grabe ako antos dire. Insya dili pwede, kay naibungaw, nakasiparate na to. Ang naa dito, di na makali dire, o ang naa dire, di na makato dito. Insya mo, o ba? Daw, biyak maigsuon, turo mo sa Kuanto Rizal Street, ang uban, nasa Lapak, ang uban, nasa Agungong, Lord. Pwede ba nga, pagtuan mo dito sa imong mga kaning mga anghel or mga pagtuan mo dito, Lord, pakita sila, paibawan sila, grabe ka kakalisod dire. Para di sila mismo po, Lord, di sila makaanhi dire. Tanaw ni mo murag katawa ng istorya mga nana ka sa impyerno pero mubati na igapon ka og gugma o kaluoy. Luoy mo siya sa imong. So that means nga ang imong feelings, ang imong soul, matorment nga dito ba isuon. Naara dito imong consciousness, uba na dito ilabay sa impyerno. Base sa istorya ni Ginoong Hesus. Isa dili pwede. Bisan pag naipatay nga mobalik dito, magpakita kung gahay idang ulo yung may igsuon, gahay idang ulo. Naalala nito sila ni Kuan, sila ni Dikon Imi, Dikon Lumar, sila ni Dikon Roy. Naalala mga Dikon dito, musayo sa mayang balita, sila ni maala dito. Naalala nila, mutuo silang dili. Di ba? Mumula, yung sa nanay mga propeta, nanay mga sulugoon sa Diyos, yung magsangyaw sa kanila, maut tungkol sa kaluwasan, bahala na silang manuo sila dili. Mao na may suon kita, dako kay taog tahas, manuog ang itong silingan, dako kayo taog tahas, dili na ito pasabdan sila, ato yung sangyawan. No, pero what is my point? Importante kayo ang kaluwasan di ay. Dili magmatter ang atong kadato sa kalibutan. Kay pilar ba yung taon atong kinabuhi? Dili 80 years old, malipay naman tayo, ay, maabot lang utang ko 80, makita ko sa mga apo, di ba? Pero atong kinabuhi sa kalibutan, mubo lang kayo. I-compare ni mo, okay, inani na, tagaan-tagang equation. Ang imong lifespan dato is 80 to 100. Pero ang 100, i-compare ni mo sa 1,000 years. Pila man na siya? That is only 10%. Tama ba? It's only a 10% of a millennium. Ganting, abot ka 100 years. Di ba? That is only 10%. Gamay lang kayo siya i-compare sa 1,000. Pero ang i-promise sa Ginoo sa ato, dili man 1,000 years. Pila man ka years sa langit, ang i-promise sa Ginoo sa ato. Kanta na ni Kuan, kanta na ni Victor Road, I will love you eternally. Di ba? Kanta na. Eternal life. Dili lang 1,000 years.
Kung dili lang po 2,000 years, kung dili throughout all eternity. Why katapusan nga kinabuhi nga kalipay kaayo sama sa gibati nila sa Ros sa langit. Kaon siya mansanas, shot siya dito wine, pero di siya mahubog, di siya magmaoy, makainom siya beer, di ba nindot? Kaon siguro siya dito prutas, grapes, merkado, mahal pa kayo grapes, dahil na Pasko. Di ba? Kaon siya apple. I think, murag, feeling lang ako, murag wala na ikuha dito, litson baboy, murag, dili na siguro. Di ba, lisod sa kayo na, mananap, Lord, ako ato na litson doon, ayaw, di ba? Kaya ang mga mananap dito, ang mga leon, imo na mahikap. Madulaan naman ni mo ang mga halas. So, dili na siguro na ulit so doon ang mga halas, ang mga ero, luoy mo sa kayo atong iaw-aw, di ba? Atong pulutan. Mahadlok ang mga halas na to, kaya gano'n. Ingon na istorya nga, si Adan o si Iba, sure yun to, dili to negro. Dili to sila mga black Americans, ang first creation ba? Sure po, dili po to sila Espanyol. Labaw na yun o dili ko ng Filipino, si Adan o si Iba. Kaya kung Filipino pa, why halas kay himong pulutan? So sa langit, I think may soon, istorya ni ato, dili na siguro na dito ka na mag-ihaw patag baka, karnero, wala na siguro. Kung dili, ang atong diet, way siguro, bumalik ka sa garden. Kung unsa ang gibuhat sa Ginoo dito sa Garden of Eden, i-restore niya ang paradise, ang creation, nga iyang nga nawala nga creation. Kaya gi-kick out man ang tao dito, di ba? Ang diet sa tao dito is fruits man. So, siguro, ilala, siguro, okay lang mo, prutas ito, kinaon dito? Ha? So, practice sa tadaan. Okay? Magdala tag blender dito, bawat ang blender, kaya para ito i-blender. Punta ka na yung cookies, mani, alam na iya pagayo. Pero, don't worry. It all you can dito sa langit. So, what is my point? Kano ako magisulti ang istorya ni Lazarus? Usahay mo kung may isuon, dire sa kalibutan, nahimutang arrogante. Wa pa ninyo nga mo. Mahimo mong arrogante, may akip ko. Gitudloan mong bishop na ingon siya magwali gali mo. Ayaw ininya ino nga mo. Instead use the word intrahe mo kagulingon. Kaya dili ka exempted. Kaya basin pa niya og ganang nagwali, labaw pa na talapungo. So kita mga igsoon, again, hinaot nga mahimong lesson learn sa ato nga dili ta labi ng panahon sa karisma dili ta mahimong sama sa dato. Mubur gid ang kinabuhi oy, to be honest. Matingala lang ha, wala day siya, patay na, di ba? So, importante kayo nga mahigugma ta. Again, niingon ang Ginoo sa iyang gospel, whoever loves his life loses it, and whoever hates his life in this world shall preserve it for eternal life. And niingon siya, whoever serves me must follow me. And where I am, there also my servant be. May so nasabtan mo ito nato ayo. Ang katong first nga akong ibasa, whoever loves his life loses it. Katong tao bitaw nga nahigugma kayo sa iyang kaugalingon, mawad-an hinuon mo. Tadi ay, sayo po. Kung love kayo ni imong kaugalingon, buntag pa sa'yo, imo ng litsunan, pagkahapon, mapamasahi ka, pagkagabi, mapaputs pa, nakadayapir pa yun, pampered kaayo ang imong kaugalingon, sige lang pamanicure, pedicure, alot, pagpariban, love kayo ni imong kaugalingon, nalimta na nimo ang imong silingan, nga nagkamuritsin mo itong dato, mao tong hinungdan nga ang dato na impierno, kay sobra niya kalab ang iyang kaugalingon, nalimot na butahan na siya. May suon kaning word nga buta. Dako ni nga isyu, murag katawanan ni, pero kabulo mo ang once you will be blinded, dili na sa yun, oy. Kay bisan ang kamatuoran, naa sa imong atubangan, di gyapon ka makita, kay nabutahan ka. Kaya na-overwhelm ka ba? Dagan ba yung tao karon nga naulipon, nga nabutahan sila sa kamatuoran, di sila kita. Nangita ka usahay og kading tao nga imong kapakitaan sa imong gugma. Pero nalimot ka, naram na sa imong abay, naram sa imong silingan. Tinood na, nabutahan ka. Usahay, kabantay ko sa una, experience natin siguro halos kita tanan.
Kanumdum mo sa una nga wala pa kay maayong relasyon sa Ginoo, nya magbasa ka ba sa Bible mo muuntol? Ang Bible manala sa imong kamot og naa pa sa imong tubangan pero bisan sa ano basa murag wa kay nasabtan. Nabutahan pa ka ba? Pero sadyang imong gidawat sa Ginoong Hesukristo nga Dios sa imong kinabuhi, unya nagampo ka nga Ginoo abri ang akong salabutan. Unya mobasa ka bisan pagbalik-balik na ng John 3:16. Kada adlaw niyo masahon, naa po kay bago nga makatunan og naa kay bago nga masabtan. Amen ba? Matigala ka, lahi lagi, no? So, mag-ampo ta sa Ginoo nga Lord, tabangi ko nga mahimo kong sensitibo nga makadungog ko sa mga butang nga dili na ko madunggan sa una apan madunggan na karon. Tabangi ko Ginoo nga makakita ko sa mga butang nga sa una di na ko makit-an apan karon makit-an nako para sa imong kaymayaan. Dili nimo feel sa una pero karon ma-feel na nimo. Dili nimo matilawan sa una apan matilawan na nimo. You need to use your senses kay para maigsuon mahimutang sensitibo or else mahimutang insensitibo. Usahay ang pagpangga sa kagalingon. Sobra okay ba na panggaon nimo ang kagalingon pero sobra gali nga malimtanan nimo ang uban. Maigsuon mao na ang hinungdan nga kawad-an ka hinuon sa imong kinabuhi. Kung kanunay nimo panggaon imong kagalingon, pakanon nimo sa tanan nga imong gusto kanon, matulog ka kay pangga nimo imong kagalingon. Okay, sige ka lang walay buhaton, di ba? Unsa may tamo sa imo, wala masakit ka. Kawad-an ka na hinuon. Imbis kay ngandun ka taas kinabuhi, wala na hinuon. You forfeit. That's defeating the purpose. You will lose it. O ingon siya, whoever hates his life in this world shall find it. In siya apan, kung imong kasilagan ang imong kinabuhi, di ini kalimutan, makabaton ka noon na ini. Ang pasabot niya ana nga kung dili ka hinuon ba magsobrang pangga sa imong kagalingon o panggaon po nimo ang uban, may suon makabaton ka noon og kinabuhi. Kung dili ka mawili, kabantay ka sa mga tao nga sobra ka wili sa kalibutan, kanang mahadlok mamatay ba? Nakanood mo na nga hadlok ka mamatay. Kay unsaon lang nga akong mga yuta, wa para ba nabahin-bahin? Di ba? Ang unsaon lang akong sakyanan, kinsa na mag-drive na. Kaluloy-san, no? Okay, akong balay, wa para ba nahuman? Unsaon lang akong mga apo, mga anak, wa para ba mag-eskwela? Okay ba na? Pero, naman tanan ni kalibutan. Ato ning, kani atong 80 years nga life, ato sa ning atimanon. Unya as much as possible, mula ka tanan ni kalibutan, dili ta magbilin. Kung naman tayo ibilin sa atong mga anak o sa atong mga apo, hinaot nga dili utang. Leo ba, mula ka sa kalibutan, binlan, di ba? Unsa ibilin? Balay, wala. Yuta, wala. Unsa na ba yun? Utang na yun. Utang na ibilin. So, encouragement to live a good life and we have a footstep to follow. Di ba nga? Kung madamlag ang atong mga anak o mga apo, makita nga muna tunod sa ilang ginikanan. And they have the footsteps to follow. Na ibatun, no? Nga ilang gunitan, nga ilang sulo, nga ilang i-continue ang race to fight the good fight of faith. Pero may suon, ang sikreto di ay, para makabaton ta og kinabuhi, baliktad. Ganina, kung paggaon mo imong kinabuhi, kato kong illustration, mamatay kang sayo, masakit ka, kawadaan pa nimo ang kinabuhi wala katapusan, sama na to dato nga kauban nila sa kalibutan. Kaya gipangga niya ang kagulingon og nalimot na siya. Pero ang opposite, kung panggaon nimo ang ubad, i-deny nimo ang imong kagulingon, mutaas imong kinabuhi. Tan-awa na mga tao nga sige fasting, sige puasa. Halos walay sakit. Di ba? Unya kanang dili kay sila magulanon ba kay ganuman. Labi nang nagpangga sa imong isig ka tawo, dili kay magulanon. Kay ganuman, dili mo ka mag-uol kayo sa imong pagkaon. Okay? Ang cares of this world, inani mo ni. Ako lang diretsohon. Dili ka makaantog langit kung naka-attach pa ka na ng kalibutan. Kaya ang mga butang na ng kalibutan, dili na yung madala sa langit. Tanaw na itong logic ha. Dili ka angayan sa langit kung daggoy kang kalibutan. Lakto na pasulti, kung daggoy kang kwarta,
Okay, dagway kang bandi, love kay ni kang glory to me, di ka ngayon sa langit yun, to be honest. Kay dili gyud na ang imong titulo sa yuta, imong sakyanan, imong balay madala sa langit, may si Kristo unsa na diri naman diri. Kuana dili na bagay diri imong sinsilyo, imong kwarta binalundol. Di na makapasar sa langit. Nagkuha ko rin may so, nag-gets ninyo? Kung attach kay tanan ng kalibutan, love kay dato ng kalibutan, nga dili na to pwede buhian, nga bahala ka diyan Lord, oy ako pwedeng pakamatyan. Nawa na. Dili ka ngayon sa langit. Di ay sorry. Dili kita ngayon sa langit kung inada atong batasan. Mauna nga ang cares, ang kabalakan ng kalibutan usahay muna makapaot-ot nato. Kaning makurap ang atong kuan moral. No? Pero kabulutang saling sa Ginoo, lahi ra gyud. LRG. Kabulo mo unsa lang LRG? Ha? Lahi ra gyud. Now, igingon din nga, whoever serves me must follow me. Where I am, there also my servant. Ingon si Kristo, kinsa ka to nangalagan ka nako, magsunod ka nako. Kay kung asa gali ang agalon, tualit ko ang sulugoon. Pero kita nga mga sulugoon, may igsoon, dili lang basta-basta nga sulugoon. Kay kita ang mga sulugoon nga gawas nun. Wa tapong sa ni Ginoong Hesus nga latoson ta niya sama sa ubang nga agalon nga gihimong slaves. Kita dili man ta slaves. Although we choose to be an slaves of Christ, kay atong choice. Dili ingon nga gibaligya ta. Okay? Dili ingon nga napugos ta. That's why in spite of the fact that we are all servants of God and we choose to be enslaved of His Word and His will, pero it is our will. Ato kamubuton, dili iyang gitagaan ta nag will to choose. Okay? That is why lain ang tanong ko unsa bay proper kuno nga say ba ta og dili? Luwas na kita og dili. One of the theologian was answering me nga we are being saved. Mga niluwas kita. Kay bisan giluwas na ta sa Dios, pero naagya pun tay will nga muambak ta sa kaluwasan o magbuot ta sa atong gusto o mulangoy kita dito sa langoyanan nga init kayo. Kita mga niluwas na tanan, tanawan ninyo nga ba mga niluwas ba ni Kristo? We are being saved. Na usa ka illustration nga nindot kayo si usa ka pare taga Cebu. It's like nga sama kuno nga ikaw naa sa lawom nga tubig ug nagsikit kung di ka bro langoy. Ginoo luwas ako. Og niadto si Kristo iya kang girescue og iya kang gisave. Na may uban nga salbaron di ba gisave kini patalikod ka kay usahay kung ang savior no lain man mga tao di ka bro langoy di ba? Bisan sa magunitan mo yung sakyan. Oh. So, gipatalikod ka kaya para magkapakapa ka dito, you-saved ka. We are being saved. Kamulo pa ta, ang Ginoo, luwas na ta, we are saved, but ang balas po, we are being saved, ginala pa ta niya dito sa langit. Kaya nag-journey pa man ta. Pero along the way, while Christ, ang iyang salvific niya nga work in us, which is perfect already, pwede pa yapon ta mo jump, og moingon ta Lord, gipuraan ako nimo dili na ako ka Dios, sa tanas na akong Dios. Og dito na ko nimo simba. Wa nay balik kay Lord. Bye-bye. Pwede pa na nato nabuhaton. Og ma-imperno gyapon ta. It's your choice. Pero we are being saved. Giluwas na ta may soon muna nga ayaw mong lukso. Dili ta manggawas. Okay, sa presensya sa Dios. So ingon siya, kung asa ang ahato, dito pod mo. Munang gusto ni Ginoong Jesucristo. Kaya gano man, mga servant man taniya, na mga servant usahay, na mga sulugoon usahay, nga sayon duolon. Pero lisod pagitaon. Kabantay mo na na mga sulugoon nga buutan kayo. Lami kayo uban-ubanon, pero lisod kay pagitaon, di niyo makita. Pag naa sila, ayaw pa ka makauban-uban. No, so, dili yung tatay na ng mga Kristohanon. Kung maingon ta usahay nga, kapoy naman serve, oy. Kapoy naman kayo mga lagad sa Ginoo. Naglalagad ko sa Ginoo, bata pa ko hantog ko, ngalagad mo gyapon ko, pwede ba nga mag-relax ako kadyan?
Di ba? Nakauna-una pa muna na nga, Lord, magbakasyon po ko, Lord. Bakasyon po ko mga pila ka tuig. Maigsoon, kaning relasyon ako sa Ginoo, wala din bakasyonay. Pwede makabakasyon o pila ka adlaw. Pero ang imong relasyon sa Ginoo dili pwede bakasyonan. Mungin ang Ginoo sa imo, sige, bakasyon sa ka ha, pero sabot ta. Ako sang kuon ng mga kuon akong hangin, kadyot ha, sa imo dili sa ka mga ginawa. Unya dili sa mo function imong auto, kaya ako may tag-iya na. Dili sa mo function imong kasing-kasing mo prusin sa kadyot. Sugot ka. Dili lang ko Lord, bahala may bakasyon na, di ba? Dili kita naarman na di ay. Oh. Namantay mga cellphone, di ba? Kayong Domingo may igsoon, kayong Domingo, muna yung panahon nga mag-charge ka sa imong cellphone. Tibok adlaw, gamitin mo yung cellphone, pagkahapon malubat. Kaya nga naman, sa Facebook, sa YouTube, kusog kayo mag-consume battery. Naka-open pang apps. You need to recharge. Ang atong relationship sa Ginoo, kailangan i-recharge. Kaya isa kasi man nagali, dili na mo makasimba, pangitao na mo sa inyong community pastor. Ayaw mo kasuko. O, paminaw mo ha. Pag dili nagali inyong community pastor, mangita ninyo, nagpasabot nga, wa na mo hinungdan. Oh, di na mo importante. Kaya inyong community pastor, mangita gali ninyo, nahigugma na sa inyo. Kaya importante mo para sa iya. Okay? Mauna nga, dili ta masuko. Pero dili na gali ka paluapon, nga Kristohanon, dili na ka balibalihon, o wala na yung magbalibalih din mo nga kauban sa simbahan, pagbantay ka, basi dili na ka importante, huwag ka na hinungdan. Di ba? Joke lang na, atumagan sa Ginoo, may hinungdan mo matang tanan. But my point is this, paluapon yun mo kay we are a brother's keeper. Okay? So may zone hinaot nga kung asa si Kristo adidto usab kitang tanan. O naikanta nga nag-ingon Bisaya nga song, ingon siya sa matag adlaw. Gusto ko nga kauban ka. Di ba ito nagkanta? Sa matag lakaw gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang kanunay gitinguha. O napay sumpay na o nakabalo mo na unsa na siyang kanta. Maigsoon, kinanglan ang atong tema, kinanglan nga mag-alagaray kita sa matag usa. Ang gusto ni Ginoong Hesus o niingon sa atong topic diri, kung asa ka atoa usab ang akong sulugon. Gusto ni Ginoong Hesus maigsoon nga kanunay ta mag-uban niya. O sulugon man ka ta dapat mangalagad ta niya. Pero I want to make it plain and simple. The only way makapangalagad ta sa Ginoo na may uban pinusupugot nga, pwede na ba ko di magsimba? God is everywhere. Pwede ba ko mangalagad sa amuha lang? Dili ko magsimbahan. Lisod mo na tayo, kaya dili ni mo ma-separate si Kristo ug ang iyang simbahan. Dili ni mo mabuwag ang Dios ug ang iyang simbahan. Kaya ang Dios nagbilin siya sa iyang kaugalingon diya sa simbahan. Every time makita nga pare, makita ni mo bitaw the priest sa amos retreat dito sa Taggob, ako lang i-share gamay. The priest is the figure of Christ as the sacrificial offering. Ang mga diakono nga sama namo kana diha, they are the figure of Christ as servant. The servanthood of Christ mo ni siya kaninga dagway. And Christ as king and as a leader, no? Hari o leader is the bishop. Christ authority, muna makita nimo sa usa ka obispo. Mao lang ang bishop ang gina si crown na coke. He is symbolizing the authority of the church. Ang mga pare nag-symbolize na sila nga sakripisyo sama ni Kristo. O ang mga diakono, mao ni mga dagway sa mga sulugoon. Mao na nga kami, mga diakono, mga sulugoon gid mi. Sugo alam ninyo, okay ra. Okay? Kung naay mga pahalipay, cash na bayad, wala pinagdiman na laha, basi ma-misunderstood na laha. Wala talaga libre ang serbisyo sa simbahan. Pero panahon sa tingkuan, panahon sa tinghalad, maghalad mo. Halad ay taakit ko. Maghatag itang tayo sa offering. Di ba? Kaya mo muna itong buhis sa Ginoo. Basic muna. Wala po na Ginoo, ipos kita na. Okay? Pero ato ng obligasyon. Munang gitawag nga, munang klaro nga walay pugsanay, pero dapat walay balik. O matapugsa gini rin, di ba nga? Oh, ikaw,
Ay na simbaha kay akong gitanaw sa record wa ka nagatag tights. Wala man ta ingana. Wala man ta gipugos pero hinaot gadi di punta mo balibad. Amen ba? So karon ang gusto ni Ginoong Hesus, lastly humana. Ang gusto ni Ginoong Hesus nga mga lagad ta niya. Pero wa man siya diha. Wa man siya sa langit, wa man siya sa amahan. Ang atong alagaran ang matag usa. Kay kanang tao nga abay nimo karon munang imahe ni Ginoong Jesucristo. We have to serve one another because Christ ang iyang presence uban man kanato. Gihatag niya ang mga dikon, gihatag niya ang mga pari, gihatag niya ang obispo, o gihatag niya kitang tanan. Para kitang tanan maghinigugmaay mag-alagaray sa matag usa. Dili sama sa dato nga ayag yun una ang iyang kaugalingon, wa niya pakad-a ang iyang silingan, mauto inuda na impierno siya. Importante kay magsuon nga mindful ta sa matag usa, mag-inalagaray ta sa matag usa. Kay mauna ang ito pinaka the best nga buhat nga mga pagalagad ta ni Ginoong Hesus. The best way to serve Christ is to serve you, my dear brothers. Amen? Please stand.